Okay mga idol, rewiring ta karon sa Suzuki Smash 115. Okay, so karon atong gitaod ani mga idol, natay tay bagong gitaod ani Night 3 Plus Pro Music. Okay. Then ato sang kanon mga idol. So MDL yellow, puti. Tapos passing light. So na siya passing light. Pwede ka dili mo busina. Mo busina pud ka. So na 3 pero niya ta na ikuan mga idol. Arita sa stock horn. So stock horn o loud horn. Ang stock horn ordinary siya, normal. Ari ka sa pop-up loud horn, mo ni siya ang Night 3 Plus Pro Music. Okay, natay remote mga idol. Para ma-setting ni mga idol, kung unsay ganahan ni mga tingog, mao imo hampis diton. So kini mag long press ka. Ilong press nimo ang horn switch, tapos magsige kag pislit ani. So kuan na daw sir. Okay, sige pislita. Sige na ha. Karon mo select ta. Patasan na tog antenna. Patasan na tog antenna. Okay. Okay, rapid. Okay, rapid gayon, steady. Kung katong steady, mo to siya ordinary. Dayon. Okay. Tapos sige ana lang ha. Yari ko diri. Sige. Mauron sinahan ganahan. Okay. So karon mga idol, mao may ganahan ni sir mga idol, so automatic. Ini pislit niya katon mo tingog, okay. Then FX. So naka FX sad ni. Okay, FX, then signal. So signal. Okay, Picas. Okay, off signal light switch, dayon hazard. Okay, so function na kayo tanan mga idol. Then sa mga ganahan ni mga idol nga yung nga setup na arata sa ato ang YouTube channel Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial, natay mga diagram ngadto mga idol no. Then sa ganahan gyud nga personal magpa-wiring nako mga idol, available kita sa Barangay San Vicente, nata mahimutang sa atubangan nga side sa San Vicente Ferrer Parish, then back geta sa Simeon Ayuda Elementary School. Okay, so sa mga nag-DIY diha mga idol, daghang salamat sa inyong tanaw sa ato ang mga diagram mga idol no. Then please like and subscribe my YouTube channel Bisdak Motorcycle Wiring Tutorial. Daghang salamat og amping sa pag-wiring.